Okay daw eh. Manawa! Manawa! Me, pantay ng kwan ha. Pantay na kung takang di ang kwan. Tambal na, pang kwan na. Tambal sa imugap. Isa din nga tambal ma. Ay, tambal na ako. Sige, ako ning sigaan ma ha. Sa isa na kay manilig ko dres palibot na to. Pasta ng hugawa. Ma, humot ting aso ma. Kaya sige, pasoy na imong mata. Ay, patungod niya kay muhilak ka niya. Ha, kaya na ko ma. Hindi na yung niluto, Jimmy. Hey! Wala ako tambal man ning mama. Ay, ayaw mo paduli ha. Ayaw mo. Paduli ka. Mayabon ng tambal oh. Dito mo pagdula. Dito mo pagdula. Hindi man nilabot tamba man Dito mo mama. pagdura ba? Dito mo pagdura. Kaya mayabon ng tambal niya. Pantay na karong Jimmy. Ay, si Lupin. Ako. Tabang ko Ay, mayabon na ba? Mayabon ba? Oo ma oh. Tabang ko kay. Dito mo sa layo dito. Tambal na ba? Tambal na eh. Sagol na sa likunon. Oh, layo lang ko oh. Oh, dawa ma oh. Oh. Hawa lagi ba? Kaya mayabon lagi na ba? Dito mo ba? Dito mo. Layo naman Jimmy, ko. sige ay Jimmy. Hawa ba? Kaya mayabon na. Ang ako ng si Lupin, Jimmy. Ayaw kay. Ay, nalangin mga bataway, mga batasan. Hawa mo ba? Ay, ayaw lagi dia ba? Dito lang mo pagdula-dula oh. Dito mo kay mayaban mo lang ininit ba? Unsa na ang inyong giluto, Jimmy? Awa mo diha ba? Dito lang mo pagdula. Ayaw mo diri kay mayabon ning kuan. Uy, dili na pagkaon. Mata ka Ano na magkakaon nga tambal man Dili na. na pagkaon, tambal. Tambal lang. Oh. Mangkagibat, damak, mangkagibat, oy. Tambal kagid na. Tambal las mukat. Ayaw lagi mo diha pagdula kay mayabon na ba? Dito mo pagdula, dito mo pagdula ba? Kay mayabon na. Jimmy, sige ay Jimmy. Apit na mo bukal oh. Jimmy, Ron, o Grace, magdula ta, magtigso ta. Ay may pa. Sige, ta. May pa. Lakaw dito mo dito mo slayo. Sige. Ay dili lagi na dito mo slayo pagdula ka oh. Ay mayabon na. Sige, magdula ta. Asa ta magdula? Ay, dili na ta magdula, oh. Ako daw alot. Ako lang alot. Kop. Ay, tigil. Ako alot. Sige. Oh, sige, dagan na mo. Dagan. Gusto niyo ang inyong dagan? Ayaw na mo diri kay mayabon na dito mo. Asa mo? Dito mo dapit ba? Dito mo dapit ba? Kay mayabon ning kuan diri ba? Asa mo? Ayaw lagi mo diri ba? Kay mayabon niya to. Dagan. Dagan dito, dagan. Ayaw lagi mo diri kay magkuan mayabon ning. Dagan. Ayaw lagi mo diri ba? Kay mayabon ning. Ayaw mo diri ba? Dito mo sa layo. Ayaw lagi magdula diri ba? Kay mayabon ni karon akong giluto diri. Dili man na mayabo, kay dili man namo na dasmagan. Ma, layo ra may minadudula, dili man na maun ka. Dili na ta, oy. Kay kasapa naman ta. Dili lagi na masuko si auntie. Sige, ako na be alot. Dagan na mo ha. Dagan. Alot. Natatsanday ko, wala man. Takot, alot. Sige, kukuntan mo. Oy, dito lagi mo sa Di kayo malakpan ha? Di kayo malakpan ha? Sige, tinulong mo dagan be. Ayaw lagi mo diri ba? Asa mo ato? Okay daw eh. Nawa! Saan ko yan mo na? Ha? O sa may iligo na? Tingnan mo kanya di mo magdulat diri. Tingnan mo kanya di mo magdulat diri tanawa. Madamay mata na yung kalaki ba? Di mo mangulit to? Di mo mangulit? Ikaw kay. Go, ikaw nga ka mo. Di mo mangulit to? Di mo mangulit? Di mo mangulit?